Hello guys, madong adlaw natong tanan. Sa kurang adlaw day guys, dako dari likod kay magtuba ko numis na isa kanang tundan kay guwang na kadyo. Katong tundan mga tubuno na tada sa tunaging adlaw jawa ko ni tuba kay mahadlik kay nay kurente. Jig adto ka lusno. Diya murag lain jud agahang lawas ron grabe ko ana. Grabe lain na kay murag madaga siguro pa doon ba. Murag pang bunaw-bunawag ang kalawasan. Labad ka juang oh. Di pa pagkudugay na hauli. Gikan ko dito naghatid ni Lexie. Gikan pagkudug dito ila. Timonika. Dari ko magkuankos. Nagdiram ng background guys. Hay-hayan rin na mo din likod. Dari ko na tinag sa lansang res likod guys. Kaya katulaging ng hay-hay ko. Jawa mo ko nag-chinilas. Nagdali-dali lagi ko. Jawa pagtinab na ho. Wako kakita adam day lansang. Dain pa sang tiin. Kari ang tabuan guys dia. Kuan tagahang kuan ron vlog kay grabe ka. Murag wa jud kus. Modrong adlaw kay grabe jeng ko ang lawas kay isa tong adlaw nga isa ka adlaw kong batas sugo jamo to sa hala naraman kay wa man lagi pay sugo dari lain. Marong lalain ang lawas sakit ka jong kalawasan ngani pag ko basta padung nako madaga magsakit ang maglabad ang magsakit ang kalawasan. Tara guys tanawon mo na stundan. Na mo na guys guwang na ja. Maluoy man pag kuna nagsijay patubon na kay ndag tabunan guwang dara ba sakit tagbilig kawang. Ano ako na may mugpuda na hanggang nag-adyaw na raman ay ako radari. Lami na pagkamuting na nay dari Kamutihan na. Labong na. Lami ka panggansan pero jid pwede na kay latos gid tang nanay. Lami ka mga ganas ba. Asa ning putlon guys. Sa ang bali hadlok mo ko na may kurente. Ani manis atop katugdang. Tabik. Mindset ba mindset paagi para di wagwayan hirapan ako kalisod huwag maguglagaraw kay gida tas kampa giyag mga timonika. Mahirapan ako sa kalisod na Okay. Ay! Mahirapan ako sa kalisod. Grabe makalisod-lisod sa kadaan Basa lagi. Masa manay? Dahil sa tuwangan digbasa kan di makuan sa tulad. Magsak sa kuan. Dana, kaya niya iyan yung mga pagbilan nito. Naman ko, di na abuhi, ang nagkuan kay kuyaw. Hindi na nga. Wala na, nagbasa na ha.
sama ada tubangan nga lang dito kan tungod magtigba. Natigba sa ano na ho, na-disgrasya na noon. Ya, sa kagiti. Ag duwa ka buok, dawin. Uy, kurente. Ala? Wala na nag-burn out. Hirapan ako sa kalisod. Buwang naman ko rin isa. Yang bitaw. Nay, buwang mo din eh. Madungan man ang puso. Tanaw, nahilapan na ka, Nay. Madali ka ba? Nabudong ka isa pigala, masikiya pa itong kanaro. Wala naman pa rin isa. Pwede nga dainom. Sikiya na ipatoon sa itong isa di parton ang ganyan niya. Hirapan ako si kalisod. Na, magkabagtabing. Ano di dali ito? Wandi dito ka magtibot na. Ako kung puno ang tumatibot. Dara guys na hilapano na ho tigbasan. Sayang raman pud. To duha man din kabulig tag isa dato adto to. Mo to arang gawangan no tong usanay kay wala dahon. Ni, dungan ang puso sila. Ha? Dungan ang puso. Dadto sa ato karon di magdungag kahinog. Oh, ito na